pag biyahe nako og eroplano ngadto sa lapit sa Cagayan, atong pipila ka semana ang milabay, dito'y managtiayon na naglingkod-lingkod sa gawas sa katong check-in areas niya. Napasiplatan ako nga pag lakaw gyud sa laki kay murag kuanto siya abroad siguro to portig yung gako sa asawa niya naghilak na naibog sa kuno gamay ako nilakaw wa gid gakos na ako. Kanabang ang imong minahal nya mugikan labi na gyud og wapay siguro kanus amo balik sa imong bation, masubo gid ta ang hawang ba ang atong kinabuhi. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, misaka ang Dios sa iyang trono uban sa mga singgit sa kalipay, usa ka tingog sa mga trompeta alang sa Ginoo. Pagbiya ni Kristo sa kalibutan, diin siya gipaantos, diin siya gipatay, dinhis kalibutan, pagsaka niya sa langit, purting lipayas mga anghel, purti nila ditong sadya, muna mga trompeta o uban pa. Nya si Jesus nga nakasinati niini, purti sa niyang lipaya. Pero kumusta man ang mga apostoles na gibilin sa kalibutan o si Mama Mary? Unsa kay gibati? Di ba? Maguol gyud muna si Jesus kay nahigugma man nato, ingon siya, dili gyud tamo biyaan, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. O giunsa man niya paghimo, gibili niya nganhi kanato ang iyang gahom, power niya. Ang symbolic nining maong power mao ang Holy Spirit. Muna nga karon mao ang pagsaka ni Jesus sa langit. Ang atong mga pagbasa naghisgot nga niingon si Jesus, paabutan ninyo ang Espiritu Santo, ang gahom nga akong ibilin kaninyo. Iya na sa nanggisaad nga kutob sa mutuo niya makabaton gyud og gahom. Sige lingi ay mong tupad. Ingna sige kagamit sa gahom sa Ginoo. Niya ningon ra ba si San Pablo diri sa atong ikaduhang pagbasa nga kining espiritu nga ngania kanato maorasad ning espirituha ang nagbanhaw ni Hesus og nagpalingkod niya didto sa tuo sa amahan. Sa ato pa ang gahom nga gigamit ni Hesus dinhis kalibutan ni anatong tanan, kanang pag-ayog masakiton, pagwagtang sa mga yawa, paghimog mga dagkong mga butang dinhis kalibutan ni ana nato. Diri lang sa atong unang pagbasa, niingon diri, apan kun mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem ug sa tibuok kalibutan. Mao na inindot, nahimo ginis mga apostoles, nahimo ganining San Vicente Ferrer, nahimo ganining Bishop Chopilo Camomot, nilang Mother Teresa. Nya kamo nakahimo na mo ani. Hilom magkaimos tanan. Mao na nga niingon si San Pablo sa ikaduhang pagbasa, naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo ang gamhanang amahan nga hatagan unta kamo sa espiritu nga maghimo kaninyong maalamon o magpadayag sa Dios kaninyo aron makaila kamo kaniya. Ang kuwang nato karon murag wa kay takailas Ginoo
kinsa ning Ginoo. Gilingi ag usab imong tupad ning na kaila kas Ginoo. Kay basig wa kita kaila ba. Nya ikaduha naghangyo kuno si San Pablo nga unta malamdagan ang atong hunahuna ug masayod ta sa paglaom nga gihatag sa Ginoo nato. Kana bang paglaom, daghan kay karong naghikog, daghan karon ang nagdepresyon kay wa nay paglaom. Muna tungod aning gahom nga gibilin sa Ginoo nato, makabaton tag paglaom. Nya napagi ang giingon diri, hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa panalangin ug sa mga grasya nga gihatag ni Hesus sa katawhan. Kana bang the abundance of graces, daghan kay nato nga magsigig kutkot sa kay perting problemaha, nagngislo sa problema, murag wa nay grasya. Pero pagkag abunda day kayo ang grasya nga gihatag sa Ginoo, wa lang ta kadiskubre. Nya katapusan niingon pag San Pablo, dugang paniini gipanghinaot ko nga masayra ninyo ang kadako sa iyang gahom nga ania kanato nga nagtuo kaniya. Sunan ka ana, kanindot ana. Sige, unsang gahuma ang inyong gigamit karon? Kay dinhis kalibutan naaman sa ilaing gahom. Ang samang gahuma, ang gahom sa kwarta. Hain maroy inyong gigamit ang gahom sa Espiritu Santo, ang gahom sa Ginoo, o gahom sa kwarta. Wala na inyong mga naong. Awa, di ba ang gahom sa kwarta, muingon dayon ka, basta naa kay kwarta, mahitabo dayon ang kausaban. Basta naa kay kwarta, giuban imong buhok, musud lang kas parlor. Basta naa lang kay kwarta, igawas nimo itong nakagbuhok. Niya ka ng imong buhok nga wa ka kauyon ka iskolor, sud lang kas parlor, basta naa kay kwarta, igawas nimo blonde nakagbuhok. Basta naa lang kay kwarta, gamhanan kay ng kwarta. Kanang imong naw nga brown, nya gusto nimong papution, basta naa lang kay kwarta, sud lang ka dito anang himuanan anang naw nga puti, igawas nimo mura kag nagtransfiguration. Ikaw, lalaki ka, gusto ka mahimong babae, basta naa lang kay kwarta, ilisan ang imong genital organ. Sud lang ka ngadto ospital, inigawas nimo babae na ka. Dako na kikagdughan. Nindot na sagag no? Basta babae na ka, kay naa lang kay kwarta, makahimo kag dagkog mga butang. Kana lang bitang uban nga magkisi-kisi gyud nga mo abroad ngano man kay nindot makaitan-awon ang imong silingan nga nipa ray atop, busluton pa jud kay bungbong. Sus pagsunod tuig, dangtag duha ka tuig, mura na magpalasyo ang balay. Ngano man naka-abroad. Aba uba, nanali na si anak abroad. So, hala no. Mo na abroad, sige day. Eskwela, doon eskwela. Abroad. Tanawa. Ana, gahom. Gamhana na kayo. Kanas una. Sus, gasuroy-suroy na diya. Mga pobre kayo na, karon tanawa. Nindot na kay mga sakyan na, gamhana. Kwarta. Siya ka na, man naka-abroad lagi sila, nga nung dako naman kayo nagbalay sa pari, mga anak-anak. Sa pari di ay? So, pari. Dako kayo nagkuliktang pari. Pagpari dong, pagpari. Kwarta lagi, gamanan kayo ng kwarta. Isa ka na, man na mapari, man na anak laki, babae man na anak-anak. Nga nung, purti naman ang dako agbalay. Wa man sana maka-abroad. Wa man kay tingali na kahumag eskwela. Siya nakabit. Kisa may kabit siya. Wow, din na. So, dako sang balay kay nakabit sa dunay kwarta.
nakabit. Siya ka na, wa man na makabit. Wa man sa naka-abroad. Usara may anak-anak ni graduate og criminology. Nga nung dato na makinastanan. Siya nga, pulis naman, pulis. Kung sa may ranggo, siya, piuwan. Uy, kagamay ranggo anak, piuwan. Nga nung nang balay mo raw nag-building. Protector man. Patay tarunan. Ay, kwarta lagi. Kwarta ba? Pero sa may kalainan sa gahom sa kwarta o sa gahom sa Ginoo. Ang gahom sa Ginoo makapalangit. Ang gahom sa kwarta makapaimpierno. Ang gahom sa Ginoo makapanindot sa kinabuhi. Ang gahom sa kwarta makapaguba sa kinabuhi. Kay maggubat naman, magpinatyanay naman, mga gusbat ang atong kinabuhi. Ang gahom sa kwarta makapadaghan sa kalipay, makapakuyanap sa kalipay o kalambuan. Ang gahom sa kwarta makapakuyanap sa kagubot, panagbangi o pagdinautay. Ilingi ay mong tupad. Na kumusta ron mo? Nagtinagdanay pa mo sa imong ugangan? Or sa imong mga bayaw? Ana? Na kumusta man dito sa imong opisina, wa pa mo dito maglinibakay? Niya ka nang imong na hiringan diha nga mudagan panahon sa eleksyon karong umaabot. Pangutan-a, na kumusta man sa inyong paghanay-hanay ron sa inyong partido, wa pa mo manag-away? Ana? Basig kwarta ang hinungdan. Basta naana ng kwarta, mga igsoon, mao na gini itong saligan, mag-away kita sa madugay sa madali. Mga bati ginang atong sitwasyon, dagko kay balay, mingaw ang balay, kay way pagtinagdanay. Kay ang kwarta mao'y gisaligan. Nindot kay mga sakyanan, apan way kalipay ang naong sa nagsakay sa sakyanan. May pang nagsakay habal-habal, nindot pa kay pahiyom. Ang nagsakay kay nagakos gyud sa habal-habal driver. Very intimate. Kundi sa gunong kamugakos, iagi man sa sabal-habal driver ang mga libaong kay tanan anana di ang magmutukod ka mahagakos gyud ka. Uy unsa man idong sa agakos lang diha ma'am. Basta dayon. Adto kasakyanan, ang asawa di asluyo, ang bana ga drive sa tubangan, wa na magduol. Ang asawa kusmod kay ignaong, ang bana sad kusmod kay ignaong, pero nindot og sakyanan. Ngano na kay kwarta may gisaligan. Ang atong saligan, ang gahom sa Espiritu Santo. Tanawa, di ba? Hurot din ni atong slots basta na Espiritu Santo. Di ba? Oh. Atong halin as of yesterday sa atong SBF DAG. Salamat sa nagsunod sa Espiritu Santo. Nahalina na tag 19,926 ka slots. Oh, pakpak. Sa ato sang special slots katong MMPP 10,000 man to ka slots para karong 28 karong sunod Domingo mao naman ang atong culmination na nasa tayhalin nga 6,028 ka slots. Oh, pakpak. Na kaning namalit ani di biya ni sila mga dato dili ni kwartahan, puno lang sa Espiritu Santo. Mubati nga ang atong simbahan mao ang ilang kinabuhi nga naata sa lawas ni Kristo matud pa sa ikaduhang pagbasa, the mystical body of Christ. Atong tanawon og gamay ang ato karong development sa atong pagtrabaho sa kumbinto nga mo'y atong himuan hatagan na ning atong slots. Kay aron sad mo mahibaw ba nga na nasa mga development.
Mauna siya sa unang mga simana. Gipreparar ang second floor. So karon mauna niyang trabaho nga nahitabo. Nagbuhos na gahapon. So, salamat guys nagtrabaho. Na buhosan na ang atong second floor. Hinaoton ta mubuhos pod ang slot ani nga mahalin, no? Kay pasabot ana unsa man Byronon. Wa man mo malipay nga nanay Byronon. So ana ang atong ginagmay nga pagtampo sa atong kwarta kay wa ta mahigugma atong gihatag sa simbahan kay mas gihigugma nato ang simbahan. Maunay makahatag og kalambuan. Pero ang atong pagdinaw sa atong kwarta kay tungod gusto ta nga ang gahom sa kwarta ato maunay muguba sa simbahan. Ato karong paningkamutan ang pagpalambo sa simbahan aron mahunong na ning mga gubat, kining kalaway, kining kagubot o kining atong panag-away, ginagmay o dinagkong away nangahugno gitaani mo na ang Ginoo mibilin sa iyang gahom og miingon og ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ato sa siyang ikuyog, ato siyang sundon, ato siyang isangyaw. Manindog ta.